A day in the life so sa kabana nga nangasawag nurse nga nagdahom ng kalkawas kalisud. Hello, kaniyong tanan laing adlaw laing video na sut. Tuwa na ilangay pa ako ng primera, segunda, tercera, kwarta, quinta, sixta, sebenta, eighta, ninta, tenta. Ang sakyanan para kusog kaayo. 200 miles per hour day akong dagan ron, no? Kay magdali lagi ko kay kuwaon ako akong amo kay moabanta pa mi dito sa urbana para dito mi mag-celebrate og Kapaskuhan, no? Kapalo man ko late na ni akong video, no? Mao nang gipaspasan na lang po dayon ako aron ma-upload na in taon ni mitras wala pay bagong tuig. Mao sabta na lang ninyo yung yes kay medyo usahay hinay kayo ang power. So mao to sa wala na ilangay pa ni Singgiteng ko og amo. Mao nang kailangan yun mo siya tawagon aron automatic mutunghan na dayon na siya, no? O diba ni Tiger na pinakalit? So matupag uli na mo ni diretso na lang po tayo may uglarga. Aron dilir mo kayo may hapunan sa among destinasyon. Syempre mga tulupod biya ka oras ang biyahe unya kailangan patamanganda may nagabot na to dito. Sa wala pa kabalo kung asa may padulong mo abante na po na may dito sa among friend. Para bibo na po din nag-celebrate na mo sa Kapaskuhan ba? So mautog naabot na dahi mino. Mo nang salamat Lord sa safe travel. Og sa wala na ilangay pa namalit na lang po dayon may og tanglad, luya og dabong para sa among putahe nga lechon bele o paklay. Lamira ba na ng paklay og parisan og pamalakasang mamam. Wow. So mautog pagkahuman na mo pangumpra og lamas ding hapit na lang mo midayon para punito ng angay puniton. Bayet, dili pwede kalimtan ang mamam. O kinsa manggalitong ganahan og mamam dira, i-recommend nako ni Crown Royal Peach Flavor. Promise makaingon jud kag kalame. Pagkabot na mo sa balay hinaya na lang po dahil na maghigot ni para lechon belly. Kay lisod na kayo magkabuhi, maura ba yun ni ang highlight, inagtingkaon na. Og syempre ako na lang po dahil yung gibutang ano pang skincare aron hamis rapod inagkaluto niya unya. Kay ready naman na sa bayan na lang po dahil na tunog salpak aron maluto na lang po dahil na. Wow. Og mintras ka paabot ta sa lechon, isbong na lang po dahil ta sa paklay. Sus, mintras galunod ba ko sa Ricardo sa akong mga joint bayet ng gimok. Tambag lang nako no katong mga angkol og auntie dira, hinahinay lang gyud taghamal no. Kay hapit na ra ba pud ang bagong tuig, ang mga joints nato dira ang pingi in tawon. Sa tanto na mo pinabot no, naluto ra gyud ang lechon. So mao tong automatic i-sound check dayon. Sound check. Gipartneran pud og ham nga juicy kaayo. Kalame! Kay nahuman naman migdiga mo na nimba na lang po dayon me mintras wala pa gasugod. Video lang po dayon tagamay. Tuara wala gyud mapugna ng galingin sa mga dagway. Sa wala damhan na tagaan ay tag chance nga makahatod sa ostiyas ug wine. Mao na nagpasalamat jud ko kay maski ginagmay nakaserve ra pud ta sa simbahan. So mo to paghuman na magsimba din ang uli na lang po dayon may din nagpa-picture og nangaon na lang po dayon kay ang mga bagtos in tawon gipanggutom na. Pagkahuman og hamal siyempre dili kalimtan ang pag-games dayon sa mga bata. A few moments later. Naghatagay na lang po dayon may og mga gifts. Og sa dihang nasyakay ko sa akong gift nga akong nadawat, no? Hapit, yung ko kahilak. Grabe kag generous yun ani nila. Oy, wala ko'y matel pa. So mo ito magabuntang nagpadayon na lang po dayon mi sa mga games. User ko na. Ay, ganun basa na kayo wala pa nag-isip.
So mao na to among ganap sa Kapaskuhan. Salamat kaninyong tanan. Belated Merry Christmas and a Happy New Year. Ampo Gamping out.